Pagpaila mga igsoon ni Ginoong Hesus nga siya ang Kristo, ang anak sa Dios, perting suko sa mga tao. Suko ang mga tao kay ngano man, di sila motuo nga anak sa Dios, siya ang Kristo. Ilang gitawag kaniya to, gitawag na si Ginoong Hesus. Gitawag ni Poncio Pilato. Ngayon sa gipangutanan ni Poncio Pilato, ni Ginoong Hesus. Sige mo din eh. Juan 18:36. Ito pa rin eh. Kaya mo ni pinakabugat karon. Sa diyang ang Diyos gani, magtakuba na gani siyang tao, iti ginambugata. Unang kamo, ipasabot, di mo maayo, kay di mo kasabot, di mo muto. Di ba? Sige mo din eh. Juan 18, versikulo 36. Sige ngon. Matod pa rin eh. Sugdo na pagbasa sa 33. Busa si Pilato misulod pag-usab sa palasyo ug iyang gitawag si Jesus. Ug miingon kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Gipungutanan na si Ginoong Hesus. Si Jesus mitubag kaniya, imo ra ba gayud kining pagkasultiha? O umay nagtug-an ba kanimo niini mahitungod ka nako? Kuya kay Dios mo tubag no? Kuya kay tubag ba, di ba? Si Pilato mitubag si Pilato mitubag tungod ka nako. Si Pilato mitubag sa mga Hudyo. Si Pilato mitubag, Hudyo ba ugod ako? Ang imong kaugalingong nasog ug ang mga saserdote nga punuan mao ang nagtug-an kanimo nganhi kanako kay unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong pagkahari dili iya niining kalibutan. Kay si Poncio Pilato magod mga igsoon, pagkadungog niya nga nainayang hari, suko gid siya, ikaw presidente, niya na musapaw sa mong hari. Pero ang pagkahari ni Ginoong Hesus dili pareha ni Poncio Pilato, di ba? Sige din eh. Si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili iya niining kalibutan. Kung ang akong pagkahari iya pa niining kalibutan, nan muaway unta ang akong mga alagad. Aron dili ako itugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan ang akong pagkahari dili gikan niining kalibutan. Og si Pilato miingon kaniya, hari ka ba diay? May giina siya. Hari ka ba diay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari, ug alang niini, ako nagpakatawo, ug alang niini, mianhi ako sa kalibutan, aron sa pagpangihimatuod, aron nagapangihimatuod ako sa kamatuoran, ug ang tanan sila nga iya sa kamatuoran magapatalingog sa akong tingog. Si Poncio Pilato nangutana kaniya, kay unsa bay kamatuoran? So wa gyud sila kay balo no? Pero matod pa ni Jesus Christ, ako mianhi ako. Matod pa dinhi, mianhi ako aron sa pagpanghimatuod sa kamatuoran. Buti pasabot, nagpakatawo siya mga igsoon. Wala sila mahibalo. So munang karon po, mao po ang tawo karon, suko po sila, di ba? Suko po sila. So dili nato ikatingala na. Kaya nga naman, ang Diyos mga igsoon, muanhi sa kalibutan. Pagbalik sa Diyos dinis kalibutan mga igsoon, dili nimo siya basta mailhan kung dili ka tinawag sa Diyos. So bulahan ka, labi na kamo mga baguhan karon. Ang inyong pagduol dinhi, dili tao ang nagtawag ninyo kay matud pa sa panahon ni Ginoong Hesus dinhi mga igsoon. Dunay nagbagutbot sumala pa sa Juan 6:41-43. Nagbagutbot ang mga tao kaniadto mga igsoon sa dihang miingon si Ginoong Hesus nga
ako ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. So usay dito bagay ni Hesus, nganong nagpagutgut man kamo ang usa ug usa. Walay makaari kanako gawas kung pagadanihon sa akong amahan. Subot ipasabot, bulahan ta kita maigsuon nga mga tinawag sa Dios ug naingon man usab kamong mga baguhan karon nga magpatalinghog mo sa pulong sa Dios, buot ipasabot. Dili tao ang nagtawag ninyo kundi ang nagtawag nato mao ang Dios nga mao ang atong halangdong magtutudlo Ginoong Abdi. Sabtan na ison. So dili na ko tas ono. So nasa na?